Pasintabi lang sa mga nangaon mga kapuso, usa ka delivery rider ang wala na maitsura human maligsan og dump truck sa Davao City. Ari report ni Rial Soroche. Kuha kini nga video sa usa ka netizen human madiskusya ang usa ka delivery rider sa Ulas Bypass Road alas 8:50 Huwebes sa gabi. Nagsugat kuno ang gimanihong motor sa biktima og dump truck. Hinungdan nalatayan kini og nagkabulag-bulag na ang ubang parte sa lawas niini. Naay road crash incident nga nahitabo sa may bypass Ulas kung asa isa ka motorsiklo ug isa ka dump truck ang involved. Biktima giilang si John Lee, residente sa Turil, Davao City. Kinsa usaday ka teacher og naga-sideline isip delivery rider. Sa inisyal nga investigasyon, gikan sa south area ang dump truck apan nag-abot sa tunga sa dalan ang duha og napasok ang biktima sa ilalom sa truck. Adi na may tsura, wagay makita asang ulo dapit ato. Sa dump truck bugat kay karga. Wapon may kabalo kung siya karga sa dump truck. Kaya gidaro raman yang motor, layo na magig niabtan. Naligban jud. Kapayan. Latayan gyud siya. Ang driver sa dump truck nga si Hector Sabangan gikustudiya na sa Talungo Police alang sa investigasyon og posibleng pasakahan og kaso. Sa pagkakaron ang driver sa dump truck naa sa kustudiya sa Talugbo Police Station ug moatubang kini og kaso sa reckless imprudence resulting to homicide. Kauban si Leo Arcaez sa kamera. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao.